Karbo lodi. Paakaran guys. Yo, what's up mga guys? For this video guys, alam me kaya to ang lechon diri goyo asinaw kaayo goy. Mimis kay panit goy. Asa di pa ta magsugod og paak di goy. Shout out sa dagoy no. Shout out ani Alexander Serapin. Shout out mo Lex. O shout out sa Danny Nilson Diaz no. Shout out mo tol, gwapo ng bagger sa Prince Permit Million. O shout out sa dadahan ni Christian G Abad. Shout out mo tol, atong content niya po tol ato tong himuon. O shout out sa atong pinakagwapong amigo Jonathan Olivar. Shout out mo dihatan. Shout out sa ato ang pinaka-loyal diyang amigo Christian G Abali. Shout out mo datol. O shout out sa diha ni Ricardo Inot no. Shout out mo tol. O shout out sa atong mga amigo no, Trupang Dicer Vines goy. Pwede rin ninyo sila i-follow goy mo nilang page goy. Entertainment kanilahang content goy. Speaking of content goy, mao ni ato i-content ron goy, one whole lechon inasal goy, namakals ra ko diri sila nga ate goy. Kay graduation sa iyang bata ron goy sa akong pagumangkon goy. Unsa nang patahiay imong gi sugay-sugay dia goy. For dinugo-dugo. Dinuguan din goy ang mga lamang loob ng baboy goy. Mao ni siya himuon na dugo-dugo goy. Agi sugay-sugay na sa inyo ang unggoy dihan dapita. Mao ni one whole lechon inasal goy, asinaw kaayo pagtrabaho goy. Mimis kayo goy. Paka-paka ano yung panit ani ron goy. Grabe kay pagka-crispy ani ron goy. Adri goy aga bugkos tagtanga niya goy para ibutang na to sa ato ang dinuguan goy para dili siya manimahong lansa goy. Mao gyud ni sikreto goy basta magdinuguan mo goy batangan yun yung tanglad goy. Mao na ning dinuguan goy pero wa pa na siya dugo goy. Adri goy asugod tagkuhag panit diha goy. Agoy ka crispy ba ni? Tora. Mao ni goy, grabe ka crispy ani panita ron goy. Adi agoy nakuha na to ng panit di agoy ato nang giballi goy. Grabe goy, wala kaayo siya ikuan goy, wala kay siya taba. Oh, grabe mo ni atong lechon ron goy. Alami kay kuha sa diha gamay uno diha sa dapits may pahaan goy. Kay bantok magay ni diri dapita goy. Ganahan kay ko diri magkuha goy. Stang lami ani goy, agikanlat na sa inyong unggoy ra ay butang na sa tong plato diha. Dara. Panagoy kuha sa tagamay pansit dre goy. Bam-in nga pansit goy. Kuhaan na nagpansit goy kay para panghabang buhay ba. Panghabang buhay, buhay haba. Mao ba ni goy? Alam ni kana sa doy, dara sugod ta goy. Sugod ta diha mo. Kapangka na agi na to diha goy. Crispy kang panit. Wait, I literally saw you click on one for a second. It worked.